Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Ang tunog sa sapatos sa lalaki nagikan sa musuliyo ni Eskolastika. Ni apaingon sa musuliyo sa mga pater. Nila ni Dinduk Pater. Unsa mo kay bot ipasabot ini? Misud ang tao sa musuliyo ni Eskolastika. Dayon, migawas. Dayon, milaho sa musuliyo sa mga pater. Unsa mo to ka? Tay pa. Klarohon ko ni mulahos ko sa musuliyo sa mga paterbe. Melsi! Melsi! Papsi, ayaw lang nagpasakiti si Milchi, ha? Ako lang sa patubagon sa pasangil ining bayot. Melsi! Milchi! Gawas na ni Has Clinic, day! Naray. Dali! Dool dire! May isugo ka, sir? Wa ko'y isugo. Pero doon na ko'y ipangutana. Unsa man na, Sir Darwin? Tinuod ba nga misud ka sa akong kwarto? Oo, sir. Uy, nga nang misud makaskwarto, ha? Kay abli manggod ni. Abi manggod ako na ako sa sud sa kwarto sa imong amahan, Dindong. Abli ang akong kwarto. Mauna, sir. Unya, nagkang-apagid ang pultahan. Mao nga milili ko og misud. Pero wa man ko magdugay didto. Nagsulti ka ba sa tinuod? Nganong mamakakmansad ko, sir? Nangutana lang. Nalimtan din mo og kandado ang imong kwarto, Papsi? Limtanon day ka, no? Nalimot manggani kasi mong antiyuhos. Bao ba? Aw, sige. Buhay na ng bayot. Og sorry, Milsi. Dili imong sa gamisod ka. Ako ning sa. Kung saan paglimpyo sa mga katabang sa imong kwarto, Papsi? Kung imo sa bling ilak, ha? Sa pagkakaroon, why manglimpyo sa kong kwarto kun wa ko? Do na ba'y importanteng butang nga naa sa imong kwarto, Papsi? Doon na. Busa ang musod og pugos. Mahiagom sa kong kasuko. Nakasabot mong tanan? Niag din hisangko sa musuliyo sa mga pater ang tunog sa sapatos nga gikan sa musuliyo ni Eskolastika. Nganong niam hisangko sa pultahan yun ang mga tunog? Suwayan ko kabli ang musuliyo sa mga pater, be. Suwayan ko. Mura mag... Ay, kalak mo ni. Inalak mo ni yung musuliyo, ha? Buti pa sabot. Buot ipasabot nga may dang yawi ang tao nga misudin his musuliyo. Pero, ang pangutana, kung anong kalit man siyang nawa, nganong nalipat man ko? Pahuway na lang sa imong kwarto. Og pasaylo na sa Papsi nga nasingkahan ka niya, ha? Okay ra, oy. Sama sa din ako nganong misud bagi ko sa kwarto ni Papa ni Ma. Ani na lang. Ato lang yung sundon si Papsi, ha ba? Ingon ana pagid na siya. Mukalit lang kasuko. Mao na. Unya, mamunal og latigo? Mauna iyang paagi sa pagdisiplina nako. Latigo. Mao ba? Dindo! Papsi? Dali sa kong kwarto. Milchi? Adoon na ako akong amahan, ha? Di ako na. Kuyawan ako eh.
Amin ako mabunalan ako sa latigo. Lola! May mikmik! Hay man mo! Lola! May mikmik! Ah, kung sa maning baso nga, nabuok sa sak. Oh, hala! Doon na kayo daotang nahitabo nila ni Mikmik ug Lola. Bay Mikmik! Lola! Hay man mo! Bay Mikmik! Hay man sila! Nanuwa mo sila din sa bay. Ah, ah. Daan pa Bay. ko bay. Imong tingog akong nabati din hisusod sa bay. Diyan man mo eh. Si Lola. Hain mo si Lola. Aw, nara. Nitabang mi og pangita kaniyot ni Ina. Lola? Kuyog, Miss Kapitan. Unsa? Dinhi ang kapitan? O bay, din siya. Oo nya, di man mo nangabot og pangitas bata. May ato Miss Terminal. Kay doon ako no'y nakakita ni Ina dito. May nanawag sa Kapitan bay. Misulti ni nga doon na sila nakit ang batang babae sa terminal. Mo nga, among giadto. Di man des ina eh. Parehas rag barog sa bata ug ang gidakon. Aw, mo ba? Eh, kumusta man siya ang imong pagpangita kang Ina, Johnny? Dito ra ko sa sementeryo. Og may nakapalibog ng mga tunog sa sapatos nga akong nakita dito. Oh, may mo bag mutanaw ini? Oo. Dali bay. Mga dito sa sementeryo. Muuban ko. Lola, pahuway lang una. Balitaan na ka na mo, inigbalik na mo din ha. Bay, sa may kauban sa kapitan sa pagpangita ni Ina. Mo siya kauban bay. Unsa? Wa siya kauban? Nganong nagsulo-sulo man siya? Ambot lang niya. Pero nangita masabang mga tanod sa bata. Aw, unya, unsa man? Mamalik ta sa sementeryo? Oh, Agoy, di ano sa ding iyaan ko sa mukan eh. Hello, tiya. Hello, unsa naman? Tiya, mura mag 20 katuig pa ang mulabay una nako makuha ang kupang bulawan. Pagtarong diha ha, amaw. Ay di man sayon ang pagkuha ay ni tiya. Doon na nabunalan og latigo diri kay gidudahan nga misud sa kwarto ni Sir Darwin. Aw, mag-amping ka nga dili ka masakpan. Basta kidalian ang akong gisugo nimo. Unsa man ka tiya, uy. Maramang kag nagsugo lang og pakuha og hinayhay sa silingan anang imong sugo. Ah, basta. Nagdali ko. Gusto na ko makakita ng kupang bulawan ni Papa. Oh, kang lulo giday ng kupang bulawan? Nasa simbahan sa San Jose, mara? Ah, kanagan ba ni mong storya? Ayaw na pagdaghag storya. Planuha ang sunod ni mong buhaton kay nagdali ko. Bye! Ay, pastilan iyaan na. Lami ara ang ihog sa imburnal. tanawa bay. Nakakita ka sa tunog? Naatuod. Ug naa siya sangko sa tungod sa pultahan sa mosileo sa mga pater. Unsa imong huna-huna? Klaro man kay na bay. Nga misud siya sa mosileo sa mga amador. Unya, milaho siya din sa mosileo sa mga pater. Ang iyam nang gibuhat. Bay, Bay, oh, saan mo ka? Nganong mitutog mo ka na ko, bay? Gimuta ko? ay gud pagluod-luod diha gud. Nga na laging mitutok ka na ko? Nahibaw siya nga may nagsunod niya. Ah, unsa? Mo na ni asa kong huna-huna bay. Pero unsa man gyud nakita nimo sa tawo nga imong gisundan? Ang iub mga ito. Pero, nag-jacket siya og taas. O, murag doon na siya gipasan. Unsa? Doon na siya gipasan? Oo, murag sako. Murag bata. Unya unsa pa man? O, nabati na ko ang tingog sa bata nga nagsigig-singgit. Pero, nawa, sab. Aw klaro na lang nga si inang nabati nimong misinggit. Og siyang gipas-an sa lalaking gisundan nimo. Pero, nga no laging nawa man sila ining dapita. Sure ka nga nawa sila dinhi? O, lagi.
Nawa siya din eh. Oh, bay, Tunog tunog sa sa tao. Naaluyo sa mga nitso. Kinsa na? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!